Pagbasa, bigay sa mga buhat sa mga apostol. Unya, ang mga Hudyo o mga Hudyo, ingon man ang ilang mga Pangulo, nagdaoy pagpanangasaman o pagbago sa mga apostol. Pagkahibalo ini sa mga apostol, nangayon sila dito sa Listra o sa Derbe, mga siyudad sa Italia o sa kasipit na kaitaan. Dito, iwanin sila sa ayong balita. Dito sa Listra, may bangol na sukadwa sa iyong pagkatao, wala ngayon na kalataw. Naglingkod siya ang lamaki sa isulti ni Pablo. Nagkita ni Pablo, kumituko siya, kung sa iyon ini, mahimong ayokon. Usa, itutukan siya ni Pablo, o sa mahusap na tino, iinan. Tindo, nilukso ang bakol kung nagkakulakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa dibuhan ni Pablo, naligid sila sa ilang minulang isang yanmo. Nanao ang mga Diyos sa tagpuay sa tao, kung ilang dinanagdaan siyo sa Bernabe o Hermes, o Hermes Pablo, kay siya man ang pamata. Ang paling siyo, kantang Pedro dito sa kawasan dito, nagdalang mga bata o mga bulang magto sa lantaan. Siya o ang mga tao o maghalag niyo nagto sa mga apostol. Pagkasayin ni Bernabe o ni Pablo sa buong nilang buhato, bibili nila ang ilang mga bisi o bilagan nagto sa paniwala sa katawan o prinsipyo. Mga higala, anong nagbuhat man kami? Kami mga tao lamang sama kanino. Niyayin kami sa pagsangyaw sa mayong balita. Araw kaya ay nasinimula inunan ng mga butang o kudamot kami sa Diyos na buhay na maunang buhat sa namin. Sa yuta, sa dagat, o sa talang mga anak. Ditubutan niya kami ato ang talang katauhan na nagpagsukan sa ilang puso. Apan, kanunay niyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaan sa maayong mga butang na iyang bibuha. Naghatag siya ng inyong grabe sa mga abot sa yuta sa hustong panahon. O ihatagan daw niya ng tao o binitay. Apan, bisan panig sa ilang binuti, ang mga apostol ang isulong pagsangka sa mga tao sa pagdala ng hanap nandito sa niya. Ang pulong sa Ginoo. Dili ka na o Ginoo, kundi sa iyong walang ihatag ang himaya. Dili ka na o Ginoo, kundi sa iyong walang ihatag ang himaya. Dili ka na o Ginoo, dili ka na kundi sa iyong walang ihatag ang himaya. Tungod sa iyong kaluoy, tungod sa iyong kamaturan, walawin man ang mga pagano, hain man ang ilang Diyos. Dili ka na o Ginoo, kundi sa iyong walang ihatag ang himaya. Ang atong Diyos, anak sa langit, bisan o sa iyang gusto, ilang buhaton. Ang ilang mga Diyos, plata o bula,
Si Jesus miingon sa iyang mga binutan, ang mudawat sa akong mga sugo kung magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya, nahigugma kanako. Ako usab nahigugma kaniya kung magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, ngayon ipailamuhan kanako ang iyong kaugalingon kung dili man hinuon ngadto sa katawhan. Sa Jesus gitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, kung ang akong amahan, kung ako, kung anha, kung magkuyog niyang kaniya. Ang walang nahigugma kanako, dili kutuman sa akong gisugo. Ang mensahe na inyong nalubog, dili nakuha, kundi iya sa amahan na nagpadala kanako. Isutihan ko ang pag-iini samtang ako uban pa paligid. Ang mandalagan ng Espiritu Santo ay padala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinundog kaninyo sa tanan na akong isulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo ay ikaw ng Kristo. Maglingkod kayo ngayong hapon kanatong tanan. Sa ito ang pag-anticipate sa pagsaulog sa pagsaka sa langit sa Ginoo, the Ascension, ang mga pagbasa ang Ebanghelyo nag-andam kanako sa maong selebrasyon. O ang inyong kabantayan sa mga Ebanghelyo na ang isulti si Jesus, samtang ako uman pa kaninyo. Samtang ako ang iapa, kuyog kaninyo. Maukiti ang mga panunod ni Kristo. Kung na siya ang pagsulti ini, doon na siya ay mga pag-ipangunod. Doon na siya ay mensahe na buot niya ipamuhan sa iyang mga pinunan. Alam niyo, kagahapon naglaman, nagsimba mo, kung sa may kalimang ko ni Kristo, at sa mga pinunan, di ba, ingon siya, pag-higugma ay noong. Ingon na ako na higugma kaninyo, pag-higugma ay kausap ka mo. Kunya ini, naglawa, ang Ebanghelyo, nagpahimulong na kung si Kristo, nagpahimulong na kung si Kristo, nag-ingon siya, ang mudawat sa akong mga sugo, kung magtuman ini, mao ang nahigugma kanako. Again, umalik ako sa foundation, ngadto sa kasabukan, ngadto sa kasubuan na bahin sa umma. The greatest commandment, to love one another, and to love God above all. Ang pag-iing tanan ng igsuon, kasaganan kung hindi kanunay, hindi ato ang pagpadayag sa pag-igugma sa Diyos, mamahimong taghaw. Ilabi nato sa ato ang pag-inabuhi, isod nato ang pagdawat sa mga kasubuhan sa Diyos o ang pagtuman tingin sa atong kinabuhi. Alam niyo ba, na sa kinatumangan, pagkatan ng Ginoo, na higugma ako. Alam niyo ba, na waluwa, sinasiragan ng Ginoo. Kung malunan siya, na higugma ako, sa kalimang kinatuman. Pagkaingon ba na 100%, kung yung Ginoo na higugma ko nimo, kami sa ila, ay magtanianan. So sa higugma ko na yung package niya, dito na magkaingon na 100% na lang pag-higugma sa Ginoo. Kumikit ay mag-isot man sa pagdawat sa mga kasubuhan, tulad nila ang pagkuha ni Ili. Example, when Christ told us na commanded about love, that even our enemy, atong higugmahon, di ba isot pagkaina? Nagaling na yung pag-ulay term si Pope Francis sa ini, siya na cafeteria Christianity. Mga dito natin sa cafeteria, magpili ng kana-abuha, ikabuha na. Yung anak sa hari, pero di pa rin anak ang hangin o ang paghagin ni Kristo ka na ako. Kasi ito ang pagpadayan sa natubong maganda sa Diyos, ang tanan na iyang kasubuhan, buwan siya na dawa ko na ito, at kung palabuhi, at kung palabuhan sa kinabuhi. Kung nausahan mo sa kinabuhi, mga isuulo, magtukuta sa ito ang kinabuhi na mag-fulfill na ito ang paghimaya o
pagpadayag sa pagdiubang sa Diyos, gumikan ni mga external expressions of our piety. Huwag kong maiwan niya sa iyo at siya, pero kung mupukos lang na dinakuwag na, gumikan kayo sa ito ang kinabuhi, at kung magpadayag lang ito ang pagdiubang sa Diyos, there must be something na makusap sa ito ang kinahinaliman. Nausap sa ito kinabuhi pa, kaya natinatandong man tao, nakapamalandong man tao, nadasig man tao sa pagtuman sa kasukuan sa Diyos. Not external, rather, we focus much dahil sa ito ang kinabuhi, sa ito ang pagdalimot, kung sa may nahimong iinag-usapan. From bad to something good, ikan sa pagka-puluyago, sa pagkamatalo, and so on and so forth. Mauli ang kausapan ng kinahanglan. And when we do that, naikutin kita, talagang inumanon kita sa pagtuman, pagdawat sa kasubuan sa Diyos. O nga sa ito ang pagpadayan ng isang Diyos-Kalisan, kautan ng pag-usap, tinunanay makakong pag-inuman sa Diyos. Tinunanay in the sense, makayong baga, idawat pagdawat ang iyang kasubuan o ato ang ituman. Kita rin makaliwagin ng isukol. Kung talagin, ngayon kita nalayot pa sa Ginoo, kanagupang pagkinunahan at pagpadayag sa pag-inuman sa Diyos, that we must do something sa ito ang tinamuhi ng magpatunan na ito, ang ito ng pagkakaping, pagkakusan, at ito sa pagkakatago, pagkakataan, kaya nadawal na kita sa kasubukan sa Diyos, kung nagpuman na kita, hindi.